O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. ₱10,000 para sa MVP. Oh, ambi, Daddy. Klaro na kayo. Yes, iho. Ikaw ang MVP. Thank you, Daddy. Thank you. O dunay laing ₱10,000 para sa Player of the Game. Ha? Ay, parehas naman na, Dad. MVP of Player of the Game. Ha? Ako naghihapon na. Lain ang number 23. Si Jordana. Unsa? Marshall, ipa-announce nga dunay premyo ang Player of the Game. Laro your player of the game. Player of the Game. Player of the game. Yes. Gawsi-gawsi ka lang si Bukal. Federico, paghilom. Ayaw kong buti. Ako karong adlaw nga tauhan. Busa ayaw guba ang akong pagsaulog. Oh, sorry, Dad. Marshall, lihok na. Alegado ninyo, kuha na ko microphone. Okay, ikaw ang mo announce. Okay? Atina! Oo. Ano magablaki, ha? Paminaw, ha? Paminaw. Doon nag-i-announce si Don Tiburcio. Ha? Ano sabihin? Sige, paminaw lang. Okay. Attention! Attention! Ngadto sa habal-habal driver team. Atensyon, ha? Oy, Ano ka, no? ano ka? Unsa ka Doon niyo? ako'y itaganang premyo alang sa Player of the Game. Wow. Player of the game? Di ba si Federico may MVP? Naklaro gito, player gito, no? Parang mag-player, pero player gito. Doon na siya gilain para sa player of the game. Kani, klaro na. Paminaw kamong tanan. Minaw tagtaron. Doon ako'y hatag ng ₱10,000 alang sa Player of the Game. Ang gikuhaan ako basi nini. Paminaw. Minaw ta. Tungod kay ingon sa di ko magatuos sa iyang gibuhat. Og hapit mapildi ang Federico team. Og kini mao ang player number 23, si Jordana. Lo, kuya nga. Ako? Wah! Bangan sa ilong. Si Jordana de ang nahimong player Unay, of the ako game. ako nay. Agoy, ginoo Jordana ko. nay. Nak, ikaw yun di ay. Kuha na yung premyo. Kuha na. Player of the game ka. Ayaw na lang, uy. Ayaw na lang, Blackie. Ha? Uy, Kay kuha anak ko'y liso na kinaiyara ba? Mainsulto nag-imong balibaran. Mau ba, nay? Kuha ang imong premyo ka. Nagyatagan ang premium ni Don Tiburcio. Atol sa birthday ang iyang giangganong player of the game. Si Jordana, ang number 23. Bakbak! gara sa rin. Federico, shut up! Oh, Daddy. Hello, iha. Sir, Ni ang imong premyo. ₱10,000. salamat sir. O sa pagi matuon imong pangan, ha? Athena sir. Mao ba? Niya, dawat pa kining imong premyo. ₱10,000. Salamat kayo sir ha. O sa man nakahuman ka na ba sa imong pag-eskwela? Oo, pa sir. Ako'y mo pahuman sa imong pag-eskwela. Unsa sir? Nakita na ko nga doon na kay talagsaon nga abilidad. Ug anugon, kung dili mo kinidevelopon.
Padayon sa pag-eskwela. Ako'y mo gasto. Unsa? O sa man mo, uyon ka ba? Ako'y mo gasto sa imong pag-eskwela. Aron ka makahuman. Uyon ka ba? Ang tila. Kinasing-kasing ko kining tabang kanimo. Buinasa ni mo na? May premyo ka ba? Peskwelahon kapag yun ni Daddy? Salamat lang si Montanyag, sir, pero balibaran ko na. Athena. Salamat sa tanan, sir. Arin ako. Oo. Nyo rito, gisakitan ko. Sakit nyo rito. Nakigsulti pa ni Mos Daddy. Ayaw siya talik di. Okay, batasan. Kinsay wa batasan na to. Wa ti katuguti nga mugunit na ako. Ug sakit pa kay imong ginunitan nako. Buhi ilang ko. Bida! Sus! Dayon. Ayaw ko na hana diha. Bagsiki ka? Bagsik ka? Saman, gusto ka? Sige. Federico, Oh, Daddy. pasagdi siya. Huwag man siya batasan, Dad. Buhi siya. Oh! Swerte ka lang. Mas labaw kang swerte. Nga naanak kang Senyor Tiborcio. Unsa? Excuse me. Oh. Naglagot ko. Pagpuyo, Federico. Nadugay man lagi ka. Advantas bay magsulti na yan. Athena. Oh, tuod ay. Ang akong premyo, Jusmil. Ato na i-party. Ha? Ha? Asa man? Asa? Mga ligot ng dagat. Why? Ang buwan nga niya. Ligot ta. Ang premyo ni Athena. Ha? Sa iyang pagka player of the game. Ay, iligo nato sa dagat. Okay kayo. Ipis pa ipis. Bida asa na baso, litse. Oh, diyan na niyo. Paspas eh. O gala kayo tutunlan ko na. Diyan lang dito. Ay, kapara ka. Oo. Pane. Pun ilit si... Uy! Oh, punan. Diyan yun. Sultihan tama ha? Wa ko makauyon atong Jordan. Wa ko kauyon na to. Suya kay ko to niya. May taon niyo, Teo. Taragsa-usa gabi nila ito mayan. Kamausad. Sa ako karing tanaw, murag niyang gituyo nga si Piato ng ikaduha nga itsa niya. Kaya kung iyang igo, apil kay kita. Sa ato pa. Nakadaig ka niya. Oo, di rito. Oo. Kasi magtuo nga maukatong iyang lihok. Simple na kayo pero kusog. Kusog udagan. May pagmotribol. Lamos na ng hingigo. Ha? Yun rito. Ako lang. Ha? Ako lang ang hingigo. Ako lang ha, Tarsier. Nakadungog ka? Ako lang, Tarsier. Walain. Yun rito. Hangad. O bukha ang imong baba. Nga dayon. Yun rito. Nga! Oo, yun rito. Oh, bubuan ko ni Bear. Oh. Huwag kay laing daigon. Ako lang, Tarsier. Ako lang. Unya, karon, bukha ang imong mga mata. Bukha dayon. Ha? Kay maunang sa ding akong bubuan. Bukha dayon. Yun rito. Ha? Pero pakuha ni Smuta, ha? Pakuha ni Smuta.
Palitag para sukba. Isda o karne. Noy Blaki. Tana. Oh, pati kayo, pati. Unahan tay. Ingon man ka. Lamas, suka, patis. Palit sa ta. Oh, daya, tina. Gigi. Nyorito ko. Nakita na ko katong ang larong gatina na sa merkado. Nangumpra. Okay. Panahon na nga hataga na itong leksyon ang garaon kayong babae. Siya pinakaakog tubag-tubag na ako. At di man na, upawi katong bayhana. Reklaro, nyorito. Magtanaw ko. Guyura o upawi. Nakasabot. Karon tayo, nyorito. Unsa maghahangsol nga mapagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Esparz, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.